Pinaagi sa 10 million nga proyekto sa probinsya, maot nga dalan sa barangay Ramon magsaysay sa Salog, simentohon sa kagamanang probinsyal. Sayro nato ang dugang detalye sa report ni Lorvie Cabilit. Ang gihambin nga kalisod sa dalan sa katawhan dinhi sa Upper Ramon Magsaysay ug sa Lower Ramon Magsaysay sa lungsod sa Salog ang mahupay na tungod kay sugda na kining 10 million road concreting project nga gi-groundbreaking karong adlaw. Masulbad na ang pila ka dekadang pag-antos sa guba nga dalan sa katawhan didto sa barangay Ramon Magsaysay lungsod sa Salog, gumikan kay sementohon na kini sa kagamhanang probinsyal sa administrasyon karon ni Governor Roberto Uy. Kini pinaagi sa gipahat nga 10 million sa probinsyal nga kagamhanan alang sa 1 kilometer road concreting project gikan sa National Highway Road Junction sa Lower Ramon Magsaysay hangtod sa Upper Ramon Magsaysay. Timaan sa pagsugod sa pagtrabaho sa maong proyekto ang groundbreaking ceremony nga gipahigayon dito sa Upper Ramon Magsaysay niadtong Agosto 5 ning tuiga nga gipanguluhan mismo ni Governor Uy uban ni Mayor Melo Ditulin. Minsahe ni Governor Uy nga angay nga magpasalamat og dako sa kahitasan sa tanang grasya nga iyang gihatag ug kanunay nga magampo kay ang grasya sa Ginoo walay kinutuban. Mga kaigsuonan, magpasalamat dako sa tanang grasya nga gihatag sa Ginoo nato. Kaning mga project dili ni maabot diri sa pinaka suok diri sa Zamboanga del Norte kung dili ni siya grasya nga gihatag sa Ginoo kay ang Bible nagsulti mang Dios. Si Mayor Tulin ang nagpasalamat tungod kay matud niya hugot ang suporta sa administrasyon ni Governor Uy sa lungsod sa Salog. Sumala sa mayora nga bisan pa gikan niadtong tuig 2013 sa dihang dili pa siya mayor, may mga covered courts sa eskwelahan ingon man sa barangay ang napatukod sa kagamhanang probinsyal ug nagbubu usab kini og mga road concreting projects sa Salog. Daghan kaayong salamat, Governor. Since 2013, ang suporta nga gihatag ni Governor diri sa lungsod sa Salog pinaagi aning gatindog sa inyong atubangan. Tako kayo na kung utang kagubuton ang mga project nga nanunghakaw sa panahon nga wala pa ko mamayor, ang kanang mga covered courts sa eskwelahan, na mga covered courts sa mga barangay, concreting, dako kayo na ko ng pasalamat, kay bisan tuod, o wala ko makalingkod og mayor, apan giila ako ni Gobernador gitagaan og kumpiyansa nga maoy modela sa project diri sa lungsod sa Salog. Kay baluan nga maayo na karon ang pag-agi sa mga motorista dito sa barangay Santo Niño ngadto sa Dipolod tungod kay gipasimento na kini sa probinsya ubos sa pagdumala ni Governor Uy. Susama ra po dito sa Purok 3 road section sa Caracol nga sementado na usab ug sa uban pang road section nga gisemento sa probinsya. Sa laing bahin na sayran nga aduna sa balor 10 million nga road concreting project sa Lumbia hangtod Binoni ug 12 million road concreting project sa Balacan hangtod Danao. Samtang nasayran nga paningkamutan pud sa kagamhanang probinsyal nga mapahatan og pondo ang pagsemento usab sa Lanawan to Balacan Road ug Tapalan to Fatima Road section. Ang maong kalihukan giduyugan usab ni Provincial Engineer Alfonso Gore, board members nga sila Dr. Ruth Brillantes, Venus Uy ug Attorney Julius Napigkit ug pipila ka mga head of offices sa LGU Salog. Gikan dinhi sa Upper Ramon Magsaysay, lungsod sa Salog, Lorvie Cabilit sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamatuoran, duyog sa kalambuan. Magpabiling updated sa mga pinakaulahing kalambuan ning atong probinsya. I-like ug i-follow ang among Facebook page ug mag-subscribe sa among YouTube channel. Kini si Shariza Aralve alang sa Zamboanga del Norte Provincial News Network, ang dapig sa kamatuoran, duyog sa kalambuan.